Mao kana ang taytajan sa Loay. Oh, kini, mao kini. Ah! Oh, vlog, vlog ate, vlog, vlog. Ah! Vlog. Welcome to my guys. Banga kuno. Di ah. Okay, uli na me. Tatay. Dara ko. Di ah. Di ah, di ah. Lisakay man eh. Ato na Barcelona kanay, ano na kami. Aw! Kale. Natinga ko nga nung nisakay man na. Ubas panglaw. Kura mahog ka sa mga sakit. Huwag na kang dawa. Tigba ka unsa. Oh no. Maat. Bye bye. Okay, ito na me. Grabeng scholar te te oh. Salamat. Pangawad ng asa ka. Bye-bye, Marihan. Aw kalo na siya. Awin. Basta mo mga atlas. Sige, sige. Asa. Kura hubog. Parang para hubog. Ba butang ba plataporma. Kitang tao para hubog ta. Pabasa na niya kay mo plataporma rin. Unsa man di ay. Kisay Okay, ingon. bye-bye. Kisay ingon. Yee, ari na me. Yeah! Guys, ni ami karon din he sa Loay. Kato bang tita dyan nga nahugma. Nya nag-traffic pa na oo. Kay puli-puli ang mga sakyanan. Gikan mi sa Kandihay. Namista mi dito sa Anuling, Kandihay. Na? Oh. Na, taas na pila. Tanawa oh. Taas ka jug pila na. Ang unahan ani mao ang taytajan nga nahugma. Huh? Ah, mo patanawan sa taytajan nga nahugma ha, maagian namo. Hulat-hulat lang ana mi guys. Doon namin sa taytajan. Taytajan sa Loay na kanang puti nga taytajan mo nang bag-o. Karon giagian na. Karon gipaagian na og mga sakyanan. Kay nabali naman ang isa, nahugma. Oh, tanawa ah. Ah? Ginawa ko. Yan nami hapit nami maabot sa tita dyan. Hallelujah. Luwag ang sakyanan ng sakyan kay lipat arang ang kalsada ari kay adyo pa Ginoong Hesus sa langit. Hallelujah. Tanawa guys, tuan na hugma. Oh no. Hallelujah. Ay, Ginoong Hesus. Aray. Hallelujah. Oh no. Tuwa. Oh, mao to to ah. Nagtuwad ag kuan. Natuarog ag taytajan. Salamat. Ah. No. Moro to guys. Di adyo maklaro kay nagsakay man ko ari ning agi ra man gud mi dire. Hallelujah. Mao kana ang taytajan sa Loay. Oh, kini, mao kini. Ah! Natin, black, black. Ah! Welcome to my guys. Ah! Ano kagarain? Di pa ka na tanaw ang kalsada oh. O pa ni naadyo. Ha? Ano pa kadaot? O nang mag-traffic ana. Kaya daghan may napay ga-repair ana sa kalsada. Hapuna na dyan, may dugay mi atong buhat. Kay grabing ka-traffic. Okay guys, padadyo namin sa amang paglakaw. Kami di ay karon sa Panglao kay hatid pa ang nanay ug tatay. Di nami. Di nami sa Panglao. Di ana kami naabot nami sa balay ni Mama Lit. Wa lagi ka nabilin. Kay amang gihatid Barilong pulano. si nanay ug tatay. Ila ni Mama Lit. Ani ana kami maayong gabi eh, Mama Lit. Mama Lit. Be, Mama Lit. Duhat ta kini. Jesus, ginoon magbalantay na dito. Ay, God bless you. Mama Lit, I miss you. Ay, I miss you, Mama Lit. Only purpose na mista. Pag do ka dagami ba inaog to? Guys, naghuling na si Mama Lit sa among ring house. Day, binulto. Na. Wow, ijarabay da kuang. Uy, kuan kining na yung singan na ni. Honeymoon hamonada. Di, Mo ulog sa munada day. Lang sa tuwing litson kawali. Litson kawali. Ah, salamat ya. Ug dai Lorna ug dai Merlin ug si Along bana bang dai Lorna. Jerwin ug katong bana po ni dai Merlin jang bana silang yoyo long along ite along undo i jarang dagke ang hamonada. Wawawin. Dagke. Maglaway si ang hamonada aon sa ning litson. Okay guys. Mauli nami. Gikan mi dari si ila Mamalit. Naghatod mi nilang nanay tatay. Ilas ang kung sanin. Nanay hapon na may ari. Kwarta ra rin na kay. Nanay nang nay. Buhon na pod. Bye-bye na. Pakabuhiot tas Ginoo. Puho na pa. Buhon na pod. Kung sa mga plano. Just call me my name. Ito nami tayo. Salamat ay. Bye-bye tay. Bas hindi pag-ihawan taglamuyo. Nay, ito namin nay. Bye-bye. Salamat nay tay. Love you. Hindi namin. Salamat sa panihapon. Wag, agbag na to. Wag na dapon re. Anak ba, Brown? Nama may ang gibit-bit. Ag house. Ay! Ning abot ko na lang. Awa nang gisilupin kay basa upan. Eh. Bye-bye, Inday. Inday, Inday Amay. Salamat sa panihapon. Long, salamat lang. Ah, nay dagang majuhon. God bless you. Inday. God bless you, Inday. Yan lang ko na si Inday. Salamat sa Ginoo. Di naman pud ingat sa kuan. Okay, bye-bye. Bye-bye lang. Ginoon magbalantay. Salamat Okay. day. Oo lang, ato na may kay gabiin na. Okay guys, muli na po mi. Bye-bye. Oh, salamat lang. Na, ato dito. Nay, ari nami tay. Bye-bye.